Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Adlaw na usab karon nga Huwebes, no? Pizza 23 na kini sa bulan sa Mayo tuig 2024 o padayon kita mahigala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Aboy no ato di ay nga tala ato usab di ay nga labaw sa tanan atong tibayaon ug maayong mudto ang ato ang talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang ato ang obispo sa Diocese of Dumaguete. Hala, no? Maing mudto na kanatong tanan manghigala, hindi binigayo ng atong talahurong obispo. Mahigala, ato po di ay nga timbayaon ug maing mudto ang ato ang mga kaparian, no? Lukop, Kabisayan ug Mindanao, nga maabot karon sa ato ang pagsibya, no? Hindi binigayo ang mga membro sa Diocese of Dumaguete. Padayon karon mahigala, no? Ang atong pagpagandam usab alang sa karong Hunyo, no? Kami diri sa ayong nangandam po may manghigala kay karong Hunyo kami mo pahigayon mi sa amo ang full catechism kay kaag sa Mayo puro ginagmay ra gitong ato ang catechism sa Mayo di ta kabuylo kay mga bata nag-eskwela pa karon nagyong Mayo ta mo himo gyud sa full blown gyud nga catechism pero mo lagi gihapon mahigala tungod lagi sa matud pa El Nino na kuan gihapon, limited gihapon ang oras nato alang sa mga bata. Mabuntag ra gyud may magkatikisim gula na mi sa hapon kay lami magyud ta sa hapon pero naandan sa una hapon man gyud. Pero karon tungod lagi ni ining taas kayo nga heat index mabot paghapon sa 38 labi na gayud sa alauna hangtod sa alas 5. So muna nga karon alas 8 gyud buntag hangtod mga alas 10 siguro ang ato ang katikisim. Sige lang no, maningkamot ra gyud ta. O niya, ato pong pahimudsan ng panahon nga bakante ang ato mga estudyante, pahigayon po tag mga kalikukan matag Sabado, no? Aron po nga makakuan-kuan po sila masabado, doon na po tayo ginagmay nga mga lectures ginagmay, doon na gamay po nga mga sa mga gitawag na to pagpasabot, aron po nga mas daghan silang makatunan. Kaya doon na po tayo ginagmay nga mga sports development, no? Mga mo pahigayon po tagamay nga mga recollection para sa atong mga kabatanunan ingon niya no so mo na planuhon pagayo karon nga kuan nya full blown pud ta nga gitawag bito natong uban pa mga kalikukan sa pamilya no in line with the Family Life Apostolate ug daghan pa nga mga komisyon tanan na ato ang mga komisyon nga atong paningkamutan tungod kay bakasyon man lagi no dako kaayo og panahon unya ilabi na nga ang klase o niya pang July 29 magsugod so mura og maka full blown kita makapahimulos tas panahon nga bakante ang mga kabataan nato. Salamat. Ato pa di ay nga timbayaon og mayong mudto ang ato ang mga katekistas no. Labi na gayud diri sa ayud sa parokya sa Ayungon magsugod na pud atong ginagmay nga mga kalihukan no. Pwede po nigdinag ko importante kay mga higala nga do not tay kuan unya da kami diri sa Ayungon na ami ingon ani no ingon ani ba kining no kaning among kuan no na ingon ni ana dami ingon ani gitagsaan namo ang ato ang mga katekista gahimo-himo mi ingon ani may kala no kita nga no ana sabana no nga naami ingon ani pod no na first communion mini book aron ang ato ang mga katekista doon na po sila guide gamay no doon na tay mga ingon-ingon pod ani no mga sa rosaryo doon na po tay kining uban pa no nga mahimo po nila nga kuan ingon ni ana no daghan tag mga giandam atong mga higala no mga ingon ni ana gahimo kita ato deng pasalamatan si Camel ato ang kining ato ang IT diri nga maupoy atong gitahasan paghimo niini no
So muna no, so muna nga ning kamo taon nya mga youth po nato, mangimbitar po siguro ta og mga taga diocesan Commission on Youth nga mo imuhatag po og ginagmay po niya pagpasabot sa ato mga kabatanunan. Yung gani ana no, sa ato ra ning paningkamutan mga higala no, nga mahimong mabungahon alang sa ato mga kabatanunan ang ilahang bakasyon karong tuiga. Nahala ari kita mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, niining kamuntuhon. Ang grupo sa mga Carmelites of the kanang mga Carmelites, Discalced Carmelites, mupahigayon sa ilahang centennial celebration sa kapistahan ni Saint Therese of the Child Jesus karong May 17, 2025. Padayon karon ang grupo sa pagpangandam alang sa ika-100 years nga kapistahan no ni Saint Therese of the Child Jesus karong Mayo 17, 2025. Balita manghigala gikan sa Vatican, Chinese Catholics bear witness to faith in Christ. Atong talahorong Tanto Papa nagkanayon nga nakadayeg sa dako sa mga Katoliko nga mga inchik tungod kay ilahag yung gipuy-an usab ang ilang pagtuo kang Kristo. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan nato niining kamudtuhon ug ari kita mga higala sa ato nga ginagmayng jolo joke ato day nga timbayaon usab og may mudto ang akong gawiks dinha sa Kalumbuyan no si Father Christian Durango. O, kumusta na ba nagawiks, no? O ang ako apong mga classmates, no? Si Father Obing Masyon dinha sa isla, si Father Otonton Arnaiz, ang Cora Paroko usab sa Batingil, ug man usab si Father Dami Hiramis ang Cora Paroko sa Himalalod. No? Ako po diay nga timbayaon si Father kining Father Giapo itong tawag niya, no? Kaya ang pagkapari dili man lagi mawala, no? Si Father Junard Sibilia. Nakuha na, may dispensation na kini si Father Junard Sibilia o gani na sa pamilya, no? Pero gi-acknowledge yun gihapon na mo siya nga among classmate, no? Si Father Junard Sibilia. Tagko na kaya mga anak, mga mistiso po yun, no? Dili kay gyud mistiso ni si Junard, pero nagrasyahan pod nga ang iyahang mga anak mga mistiso, no? Mistiso Kachila ba ana no nahana no may mudto na kanatong tanan mga higala ato nga timbayaon og may mudto usab ang ato mga MBG ug ang tanan gyud pero ari kita mga higala ay kuanday ang Caceres family no si Brother Fabio Caceres no ang atong lay minister usab nga taga Manhuyod ni siya pero wa niya nangalagad sa katedral si Father Fabio Caceres. Okay, ari kita usa ka tawo ang suko kaayo no kay nga ang iyang motor gipintalan og yelo wala ba gibinuangan ba no ang lingkuranan no gibutangan og yelo ang lingkuranan unya may nakasulti kaniya nga naghimo niini ana sa sulod sa restaurant. So, badong, yang giadto dito. Yang giadto. Yung kaya kinsay nagpuntal og kwan sa akong kwan, motor, may kuranan. Yan ang gipintalan man ng gelo. Kinsa? Gano man di pintalan ng gelo. Suko ka? Kasi man, magpakulata ka? Ang dili ba? Kung pwede, tiwaso na lang ni mo pintal tanan, ikanahan raman po ko og kanang pintal nga yelo. Pagsulti kay, kula ikaw, apilon ti karong pintal. Ay, ito, ang motor lang. Kaya, ganahan man sa kong pintal nga yelo. Sige, ano na dito, itong pintalan na yung motor. Joke ba yun? Joke, dito ka ito, may lain. Okay. Nalano, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhat tono ni ining kamudtuhon. Abino padayon sa kita ari na kita mga higala sa atong Saint of the Day di ko ang atong Saint of the Day. Ang ato dayong kapistahan karon mga higala wala dahil kita karoy santo no. Sigon dire sa ato ang listahan May 23
ang ato karon nga kapistahan mao ang kapistahan sa atong Lord Jesus Christ, the eternal high priest. The feast of our Lord Jesus Christ, the eternal high priest. The feast of our Lord Jesus Christ, the eternal high priest, according to the order of Melchizedek. In him the Father has been well pleased from before all time as mediator between God and human beings. Fulfilling his Father's will, he sacrificed himself once in the altar of the cross as a saving victim for the whole world, thus instituting the pattern of an everlasting sacrifice to the brothers' kindness. So karong adlaw mahigala atong gisaulog ang kapistahan sa atong Ginoong Jesucristo, ang matud pa eternal high priest, eternal ang pinakapangulong pari, no? So karong adlaw mahigala gisaulog nato ang pagkapari sa atong Ginoong Jesucristo as the eternal high priest. Okay, no, padayon ta manghigala sa ato ang paghigayon ka. Kumustahon din nato si Bandilyo 15, Miss Lani. Miss Lan, kumusta na Miss Lan? Dahada, no, ari kita sa atong topic. What's sa atong topic karon? Secondary sa atong listahan. Asa na to mahigala? Ang atong listahan. So, wala man noon ang atong listahan diri. Okay, secondary sa atong listahan sa pamangigala ha, murag na one may noon nato ang ato ang topic. Nahulog di ay manghigala. Nahulog di ay manghigala, no? Sorry kaya. Nawala ang ato ang listahan, kaya manghigala, no? Ang atong topic karon secondary sa ato ang atong giandam karon nga topic kabahin kini sa pride, no? Kay kining pride mga higala usa kini sa 7 kadagkong sala, no? 7 cardinal sins, no? Unsa man ning 7 cardinal sins? Actually kining 7 cardinal sins are as follows: pride, number 1; lust, L-U-S-T; gluttony, greed, sloth, katapulan; anger, kasuko, o envy, kasinahan, no? So, ang number 1 is garbo, sunod, kaulag. Number 3, kaulit sa pagkaon og ilimnon, ng mga palahubog ba, mga dagkukaon, na yung kakakog, katapulan, kasuko, o kasinahan. So, ang atong una karon nga i-discuss, mao kining garbo. No? Unsa gani ito ning garbo? Excessive love of self. Alright, no? The desire to be better or important than others. Mauna siya matud pa kining definition sa pride, no? Excessive love of self, the desire to be better or important than others. Ano, no? Unya, matud pa naka-violate kini sa prinsipyo that everyone should look upon his neighbor as another self. No, nakasupak kini sa prinsipyo nga kinahanglan nga kita dili gyud magtan-aw sa atong isig kaingon nga ubos kay kanato. Kinahanglan nga magtan-aw kita sa atong isig kaingon nga sasama gyud kanato as another self. So kung maghingon maghuna-huna gadi sa ana, no, kabahig kini mga tawo nga pride, ang una yung musantop sa atong huna-huna mao nga kining mga tawhana, mao kini ang mga tawo nga kanang adunay superiority complex. Maghuna-huna ta, no? Or maybe taas kayo og pananaw sa iyang kaugalingon, no? Basta maingon gani ka nga garbo, magtuo dayon ta nga kini mga tawhana mga mapahitas oni, ingon niya na, no? Mga tagas og garbo, mga high self-esteem. Pero sa tinud-an na lang mahigala si Leah McMahon, usa ka licensed professional counselor and an adjunct in psychology professor sa Houston, Texas, no? Kini di ay kunong mga garbuso, kining mga tawhana mao kadtong mga tao nga mga insecure, mga low self-esteem, no? Matud pa niya, when people feel about their own flaws,
and insecurities, they tend to mask them with feelings of pride. Yan, no? Sa tupag dilid ita. Kaya ang primero yung musantop sa itong huna-huna manghigala, katuganing mga garbusahon, mga garbusuhon, mao kini mga tawhana nga taas kayong pananaw sa ilang kaugalingon. Mugin mo santo sa itong huna-huna ba nga nasubrahan bitaw ang pagtanaw sa ilang kaugalingon, taas kayo, no? Excessive love of self. But actually, sa tinud-anay lang, mauday kining mga tawhana nga ubos ang pananaw sa ilang kaugalingon. Kuan ini sila kining low self-esteem and self-worth. Unya medyo aron nga kanabitaw ilang matago, no, ang gibati nila nga ingon ni ana, no, ila kining ilang gamiton nga magpa-istrikto sila. Ayan, no? Aron ba nga siguro dunay mga kahadlok ba nga basin kung kanabitang i-underestimate sila sa mga tao tungod kay ubos man lagi sila, no, muna nga ang ilahang pamaagi aron nga matago ang ilahang low self-esteem o low self-worth, mao ang pagpakita nga sila mga istriktahon, mga istriktohon. Klaro ba? Sadto pa usa di ay ka matud pa psychological illness or psychological problem kining nasubrahan na, excessive na ang imong pride. No, mo na gitawag na to og excessive pride, unhealthy na ang imong pride. No, nganuman tungod kay lagi matud pa nahimo di kini nga kini bitaw gitawag og mask or gigamit nila ang ilahang kanang pagkagarbusa, pagka-strikta aron nga dili mahibaw-an nga duna day sila self-esteem or ubos nga pananaw sa ilang kaugalingon or low self-worth. Nakabantay bitaw ko may higala, no, nga kana bitaw usahay, no, dunay mga tao nga labi na dunay tindera ba sa usa ka tindahan nga dila na isultig asa, dili kaayo maayo ang kitsura, dili ba kwan, dili sa kaayo ingon nga attractive nga pagkababayi. Pirtig yung istiktaha siya. Unya gani daghan na kaayong mga customer sa maong tindahan nga medyo nagbagulbol na kay istikta gyud siya kaayo. Ang uban mo komentaryo din mura punig gwapa kay ning bayhanan ni palimang istriktaha ingon ni ana, no. Pero murag niigo gyud to sa ako lang, niigo gyud to sa ginaingon nga low self-worth, low self-esteem nya aron matabunan ang ilahang gibati nga ingon ni ana, ilang nigamit sila sa pamaagi aron nga dili sila maubos ang pananaw sa mga tao nila, magpa-istrikto sila. Murag ingon ni ana, no. So muna nga sa psychology di ay dunay duha ka klase sa gitawag nato og kining garbo or pride. Dunay gitawag nato sa in English og authentic pride. No? Kining authentic pride, mao kini ang garbo kana bitaw Manny Pacquiao. Mao kini siya ang garbo sa mga Pilipino, no? The people's champ, no, garbo. Nganuan tungod kay doon naman siya achievement nga nahimo. Muna siya, no? Kining dunay usa ka klase, muna siya healthy nga pride. Pero doon na po'y hubristic pride. Hubristic, hubristic pride. Nga garbo siya, pero walay nakita. No, kana bitahong garbuso, ragid siya as in garbuso. Pero kung imong usisahon, kung doon sa puyang nahimo, wala. Muna siya false pride. Naginatay na false pride. Dili authentic pride. Ingon niya na, no? Muna'y balantayan, muna'y gitawag, muna'y nahimo na siyang tentasyon tungod kay kinibitang false pride ang gigamit nila aron matabunan ang ilahang low self-worth, low self-esteem, mao ang pagpa-istrikto, pagpamaldita o pagpasuko, something like that. Ana, no? So karon unsa may pamaagi nato aron nga
on how to deal this kind of people usa may maayo ani. Ano, so muna atong hisgutan og mga adlaw may higala ha. Sao nato ni sila nga grabe man gyud ang ilahang kinaiya nga ingon niya sa atong oras. Ano, so ato ning balikan og mga adlaw may higala ha. Kining gitawag nato og authentic pride og false pride. So, kana bitaw kanang tinuod gyud nga garbo, muna authentic pride, healthy nga garbo. Kana bitaw nagarbo ka kay ang imong anak ni-graduate na sa elemental sa kining kurso niya, nga may mga achievement imong anak, parehas ko ni Juan Manny Pacquiao nga ni Dr. Jose Rizal or the pride of the Malayan race. So, dili man na dautan. Pero kining garbo bitaw nga aron la masalipdan ang atuang low self-esteem, low self-worth, muna siya gitawag to false pride or hubristic pride. Muna siya gitawag na to usa sa mga dako kay sala. Ngano man tungod kay mas grabe pa na siya, arugante ba ang dating, mahimo siyang arugante. So ugma atong i-discuss how to deal with this kind of people. No, kay diri sa ayungon gi-fire out man gyud sa tag-iya. Gi-fire out sa tag-iya. Dunay tindera nga namin naka-report dito nga usa man ning imuhang tindera nga ambot tinuod na pag ng istorya ha, pero mo ko na ingon ni ana no nga pagkabalo ko no sa tag-iya nga muna grabe ko no kayo kay strikta, insultador, pilosopa, no, kay babae ban. Gi-fire out ko no. I don't know, I'm not so sure kung diri bagos ayong na nahitabo o asa na nahitabo, no. Di ko makaingon nga sa ayong na, di sa ko makaingon nga sa Dumaguete na. Pero moto siya good example o kining gitawag na to authentic pride o hubristic pride. Sa ganitong authentic pride, kana bang nagarbo ka tungod kay doon na may achievement. Kining hubristic pride, maglibog ka ug unsay iyahang nganong nagarbusa ni siya. Tungod di ay kay gusto niyang takpan ang iyahang self-worth, ang iyahang low self-worth o low self-esteem. Gusto ra day niya nga magpa-istrikta aron nga siguro maulawon dili sa gusto nga daog-daogon siya, something like that. Muna gitawag nato false pride o hubristic pride. Well, anyway, mabati oras, ugma balikan nato na ha kining kabahin sa garbo. Salamat og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.